Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners. Aton sa di-upload ang Kun Ako Ang Pasultion Part 7. Ay bawlan ako mga listeners ang Palamay Drama. Ato nang isunod po upload. Inikahuman ani. Tangatangin lang ninyo mga listeners. Sa dilipat na magsugod sa akong drama, mag-intro vlog sa ta. Usahaw na ko katong mga last na mga comments na i-upload na to. Basahan na to ang first comment, si Belma Amor. Lingaw na sad mi Sir Idol, padayon lang sa pag-upload. Thank you. Tulo ka heart na yun. Salamat sa imuha Belma Amor. Si Jojo Buna, lingaw na po ang person Idol. Salamat sa imuha da Jojo Buna. Nalingaw gapon ka sa atong drama nga Kun Ako Ang Pasultion. Si Ma'am Del Sam 99. Good morning Sir Idol, pasensya na gud karon pa ko naka-open sa YT pero ko mawalahi. Pero ani agapon ko padayon suporta sa imong makalingaw nga drama ug salamat always. God bless you and family. Daghang salamat jud sa imo dia Ma'am Del Sam 99 nga kabalo ko nga busy jud ka sa imong trabaho diha. Gatagan jud nimo panahon nga maka-comment ka. Subona ko ma'am, salamat jud kayo ug amping-amping diha sa imong trabaho. Si Joselito Salva, hello Idol, naalahi ko paminaw, salamat napod ani Idol, basta ako suportar ako nimo permi Idol. Daghang salamat sa imo Silito Salva sa imong kanunay nga pagsunod ug paminaw sa atong mga drama. Salamat kay sa imo jud. Si Oscar Abedog, salamat Idol, malingaw na sad mi ani. Daghang salamat Oscar Abedog nga naadjud pud ka no gasuporta kanunay sa atong mga gina-upload. Salamat sa imo ha. Diha Oscar Abedog. Si Jeffrey Mano, good. Nakagudra si Jeffrey Mano. Si Judith Sakia, haha, ati ka dramaha oy, lingaw na sad. Salamat Judith, salamat sa mga Judith Sakia nga nalingaw sad ka sa drama nga Kun Ako Ang Pasultion. Si Luel Balandra, punong ra ka heart kang Luel Balandra. Si Isabel Sirna, salamat sa upload nimo Bako Idol. Daghang salamat Isabel Sirna. Pagka-heart gapon. Daghang salamat Isabel Sirna. Si Arnold Burnal, lingaw kayo basta si Juliet na makalingaw jud ni sa drama. Mao jud no kay si Juliet makalingaw jud kayo, joker kayo ba. Salamat sa inyo Arnold Burnal. Si Rodrigo Bali, mausad ni akong ganahan nga drama Idol. Daghang gapon ganahan sa ato ang Kun Ako Ang Pasultion no. Pero lahi ra jud sa Palamay Drama, daghan jud ka paminaw sa Palamay Drama no. O ang Palamay Drama atang-atangi lang ato isunod ani na nakoy giandam nga gi-edit ang pagbuhat na lang sa atong pag-intro vlog mo sunod. O ato nasugdan ato ang Kun Ako Ang Pasultion Part 7. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon, ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag, nagaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, talit sa RMN Drama. Kay sunan. Okay. Bueno, ang suwatan po ko na itong hatagan o pagtagano. Pinadaki sa kababay nga napatago lang sa ngan nga Lukring. Kinagibatan o duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan na nga itong sender si Lukring. Kining akong kaparaygon og ingog, wa ko magtuo nga dili ba di ay ni ikahimuot sa kuana ug mao ni nakahatag na problema karon. Pero inyo kay masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Panahon na para magsaya. Enjoy mo na ang problema. Na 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 na. Na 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 na. Hala? Ice cream. Hala, ice cream. Ice cream ulo kayo. Natoy! Natoy, pagdali, Natoy! Oh, ha?
Dong na toy na ay ice cream, dong. Pangas ka. Ice cream. Ice cream ako dito, guli mo! Hindi na ice cream tawag ka! Ay, guwapo. Ice cream, guwapo. Doon pagka... Guwapo, ice cream. Ice cream! Ma'am, ice cream, ma'am. Bugno kayo ni ma'am. Kaya na ice cream init! Ano makasir eh, noon sa gusto ka kainit, sir? Ano mga? Ha? Okay. Nakakaya ice cream init? Oh, pwede ka to. Initon, sir. Ha? Joke. Bito na sir eh. Unsa taon eh. Hey, ma'am. Unsa ba imo, ma'am? Napaday kay laing baligya diha gawas sa ice cream. Ma'am. Na ice cream nga baligya na sa ice cream og nga dili baligya. Ay, hala, uy, ganahan ko anang dili baligya. Tiguang na kalupin. Sos. Ga! Buka ni mo! Ay, gaasa ka! Palit ya! Palit og ice cream ba? Ako ni ay! Maligya mo ko niya! Unya ang bayad! Bayarin niya! Ikaw may mukhaon! Animal maning tawhan na, uy, bantay lang git ka na ako. Paludhon, tagit ka. Unsa, ma'am? Ice cream ka, ma'am? Ha? Ice cream ba ka? Gusto ko atong ice cream nga dili baligya. Yes! Dili baligya, no? Naong bayas, amaw. Tagaay kong usabi. Ops! Usa ka ba? Nga naman, magbuot di ka. Ikay palit o, ako'y baligya o. Doon ko ginagkaon. Be, dali, be. Kay katila po na kay kus ice cream. Dila, bis kanahan. Muro yung dila sa nananggal, probina. O, tanaw, ang migara, ang kanahan. Si tanaw niya tindiro sa ice cream. Kanahan, ginibayana. Padali niya, Lukray! Mura mo kong paibog sa tindiro! Padali niya! Ngano ka na siya ay, naunsa ka man. Mutan na pag naunsang lagot ko! Sus! Ngano ka, uy. Imo man nagipakong imong odas, bongbong. Buot ka lagot ko! Sabot ka lagot ko! Gusto na ba? Kana siya, gusto na good. Maluoy ta sa bongbong. Sus! Bida! Ay! Ano man, ibog ka itong sa ice cream? Unsay nag-ibog, uy. Unsa ko na akong ipaibog? Kung inigtila ni mo sa ice cream taon, inigtila ni mo, matubang madayon ka tindirog ice cream, mura ka na paibog, tila ni mo. Alo, uy, nagselos ka Wala kong silo, siglagot ako. Nganong maglagot man kaga? Bida sa din mo, portin mo tila sa ice cream. Unya, ang tindiro sa ice cream, maghihiyod sa gatong laway tanaw ni mo. Hala, ang iya di ay mo ay nalana. Silang mo yung lanay. Iyang simot ba? Kay nagtuto man ang iyang laway. Ay, binagugusa yung lanay. Ngano man sa kaga, uy, naunsa ka. Sige, Isapot kaga. Bakit sa hindi maglagot, ha? Sa imong hihimong tanaw ko ni mo. Ikaw mo kay... Dami kay kwartaw niya, madawa ka na ako, pabayron ko ni mo. Unsay kwarta nga wa man ko'y kwarta. Unsam na gibayad ni mo itong ice cream mo imong gitila-tilaan, dahi. Wa man to'y bayad ka. Unsa? Ano ka babera? Sa bot pa sa botok, uyab na mo? Dili. O yan, ano mo ka babera? Ingon man siya, nga mutanaw lang ko na siya. Ano ba tila-tila ka? Ha? Mutanaw lang ko na siya na ako samtang magsigog tila-tila sa ice cream. Bain, makita na ito na ko ganahan. Lubagong itong liog ka to. Bigahuman akong lubag siyang liog. Ako pag yun siyang tuban! Hala ka ga. Natoy. Tay, Nalera ko, magsulti retag ka diyo. ano sa bantay? Dali-dali, haritas mag-istorya tangari. Ano sa bantay? Wadi ha ang imong asawa. Ito kasi isod. Mao ba? Ano sa bantay, ha? Kuan, kanang asawa ni mo ba? Iyo ka kabadlong ana? So, sa bantay? Kanayang sinuluban ba sa iyang sinina? Badlong ako nuna. Ba naman yung ka? Parang dili mo na maayong iyang sinuluban sa iyang sinina? Ha? Tingnan mo di. Wah, grabe, wag ka kabantay. Batay na ko ng iyang gisulob. Kanang mga short, ha?
kana iyang mga short o magsulob siya. Pero yung mubuha, kung wa pa'y sipir o botones ng iyang short, murag yun o nagpanty. Ha? Mas may pagpanty, na kay murag pagpurol. Kadlungan na ha, kailangan kayong tanahon. Mura na sad na nintal sa mga laki para makasaka. Sige tay, ako sultihan ako sawa. Gawas ang short niya, kanas ang duster niya. Magsulob og duster, puwerte sang sihaga. No, sama nang sinuloban si mo asawa. Mura man sa gway paki. Niya magsulob og sinina, dili magbra. May magbra, nalang na siya, og di nalang magsinina. Sa badlungan na siya, ha? Kaya pwedeng libakon sa mga asawa nga itong mga silina. Ay, kabala ka tay. Di man kabayong magsilina siya. Adi na ako pasulubog silina. Paubuon na ko tan. Makulata ka ba na ko na to eh? Ako bidyo itong ako. Ako lagi mo. Toy, natoy. Huy. Natoy. Setelah di kau mo gudi na. Kung sa manang, ha? Oh, kuya ako di. Magditsubi ka di disbukid lang? Yakan ko nun ang naog mo. Ay, makaingon kaghatapat. Ay, joke rato tao na eh. Ay, asang asawa ni mo Ay, doon. anong itaong kusawa na? Ing na siya nga kanang gipanghambog niyang lawas niya nga murag Coca-Cola. Kanang iyang pa nga murag hamunada. Oh, Kiniri katapat niya do. tama na ninang. Nay, swerte lang siyang nauna kong panganak kay niya. Kayog nagdungan pa mi. Oy, di naman ni maho yung beauty do. Nagtuo siya nga matintal niya nga akong bana tungod anang yang pagsigig pakigol niya. Ha? Dili na makuha, di na makuha akong bana doon. Nagbisag nangunot na ning akong paa pero pildihunon ko siya sa akong performance. Nalayo na siya sa kumingking nako dong. Bisan mag-contest pa mi. Imo ko ano, imo pantin na yung shoes. Ay! Asa man tong straw na akong gibako sa ani. Bangkas. Inahat. Ay! Kaysa na ko sa straw, ay! Kakidort, we. Ay, kinakauli na ka rin. Sira pultan? Nga naman. Isiro. Gano di ka ga? Ili ka probinsya? May nanay mo sinuluban? Kay gano di ka? Ako man ni shorta. Wabitay na ngangkod. Kay magipangkod rin mo lain mo, bito na. Pero unta ba? Usba taon ng style si mo sinuluban taon? Kaya mo shorty mo nga mura ka magpanti taon? Lisi taon na? Bida. Berisol tabi. Unsaon man mo ga? Basta ambi na, upo na. Ay, unya na lang ga. Upo, ano? Di lagi pwede. Ay, ano di mo pwede? Wa ko nagpanty. Sumarise! What? Bubo si Busor, dito niya huwag mong pati. Ano di ay? Mo man ay uso ron. Sino na? Malkikira. Kay buo, taon lukreng. Ga! Ikaw naman takong ni Sunod Usong. Anong masuko man sila? Mao nga para wa na'y samok. Ako na lang gituman ang akong bana sa iyahang gusto. Gituman ako. Unya. Oh, mayo kay nagkita na ta. Uy, iya! Oy, ay kung tawag ang iya. Kay numero ray diferensya na to. O niya, ayaw pa to. Nga sa imong kasiksi, makalamang ka na kong dako. Ha! Never nga makapildi ka sa akong record. Kay para good. Sa problema ni mo, ya. Wa ko kasapot yun, ani. Dako kay kagsa nga nahimo na ako. Tungod kay nakita na ako nga buot mong surik buto ng akong bana. Akong anam. Unsay anak? Akong bana. Unsa? Ngano di ay ka, oy. O sabi akong atraso ni mo. Na? Isa may akong sa ni mo. Buot ni mong tintalo ng akong bana. Nawa ka, Kuya Pi. Ha? Nagtuo ka nga pinaagi ng imong mga pakigol. Mabihag ni mo nga kung bana nga sesyon. Oy, never. Kay bisan unsaon anang imong patintal day. Di gyud taon na mabuhi nako. Kay in love kayo na nako akong bana. Hala, wa man intawag ko manintalan ng imong banaya. Unsay wa? Ha?
Ay nalang ta. Kana pagsige ni mo agi-agi sa amo nga magpakigol. Tuyoon na ba yun ni mo nga nasa gawas mag-istambay akong bana? Naibaw ka unsay nakapadakog atraso ni mo nako? Ikaw ang hinungdan kung nganong nawagtang ang pustiso sa kumbana. Sagot taon. Hala, ngano ako may pasanginlan nimo sa pagkawagtang sa pustiso sa imong bana? Ang nga inig-agi ni mo, mututok man dahil ang akong bana si mong pa. Unya inigtutok mo to ang laway. Unya sa pagtuo, wa na makabantay, nga hasta niya pustiso na tagak na. Hala, bungot na nis itoy. Ako nabantayan nga dahan sa mga asawa sa among silingan, suko kay nako. Kung ako masayod kung anong masuko sila nako nga unta, wala ko makigsultian ng mga bana. Unya? Mao na akong giingon mo di maayo mo sige kag pakigol ng daghang mga asawa masuko. Ug nganong masuko man sa sila nako? Nganong dili man sa sila magpakigol ila, Uy, uy. taon ka Lukring. Uy, di ba na parehas mga babae tanan? Ikaw medyo may pagkaigat man ka. Pagkaigat man kang dako. Kadang ang mga silingan na to, di ba na parehas nimo? Pero siyempre, masuko yun sila nimo. Kay hadlok mo na sila nga basig batintal nimo ilang mga bana. Gawas pa. Dili kay ikaw ilang libak. Hasta ko, naapil akong libak, ane. Ay, sus! Pasag dito, man ka anak nila, oy. Basta sugod ka ron ha, ay napusulo ba ng short ng purti mo buha? Purti huguta. Ga! Basta, isaan ako. Di na ka musulo ba ng mga short ng mugbuo niya hugot? Ha? Isaan ako. Kanatagas na isulop. Unsay ngan? Hala no kung tag-as mo na tag-miyembros Japon? Ha? Ano sabi gusto rin mo? Mamimbro kas Japon o mamimbro kas Boring? Pagpili! Borings? Nga nagit kahasa nga amang kong gikontrahan. O di kit sila ganahan nga mag-shorts ko. Mao man ay uso ron. Sayop di ay na? Gawas pasad, sa di ay na? O sa man mo ang pasultihon. Lukring. Kabam? Yes, ang ato ang sinirgulyangan. Ato sinder si Inday Lukring. Sa ganito yung problema. Kani si Inday Lukring murag igaton sa but wako sabot kadang paraygon kay di siya. Inya suko yang bana kay paraygon kay ba kay daghan kay mga asawa nga magdagot kay magtan-aw nila nga si Inday Lukring mang short niya 40 pang pakigol niya di pa pagyud mo panty ba sabi kasultin mo ani mo mo nang lago taon ug maayo yang bana taon napay mo palit yung ice cream unya inigtila ko nun niya sa ice cream 40 igata tanawon maghiyod-hiyod ko taon ang tindiro ice cream maghiyod-hiyod magtan-aw niya sa una na bang be Okay. Sa dilipat na mo tambag ato sang taga-agiyabi, mubalik na diri sa Old Testament. Sa Genesis 3 verse 8 ngadto sa 10. Sa pagsalop sa adlaw, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman, busa mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman o giabot ako kahadlok og mitago ako kay hubo man ako. Verse 11. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Ako nagibasa Goliath tungod kay bisan gani sa mga karaang panahon, hibaw ka ba Goliath? Wala naman kakabot kay taga syudad makagulyat. ano naman kabot siguro ko Sa gamay pa may bata ang Goliath, ang mga gawa sa mga daga, kana mga inahan sa probinsya ko mga ligo ato sa Tabay Goliath, dili naman sila magbra, magkumbitay naman nila mga tutoy manlugod. Wa may Malaysia. o mabit sa una Why Malaysia, Indonesia na. Antiguang ay. Sorry, joke only. Ay. Ikaw lang sa unang panahon. Karon, ay ako ba sa una ba abot sa mi ana ba maligo miguan maghubo mi tanan. Day, natural man na maligo, di mag-uy. Sa una, Ate Pres, mga bata di ba pa. ka dili tabunan lang sa probinsya sa karaan at Tipres. Wala rin Malaysia. Wala, Gabe, ang maligo, bisan ka na naspuso, kargado di pa na Sa magbraba. una, tinuod bitaw. Di na may, pero na wala- may gihumod nila. O pero sa Gasto ba probinsya nun? sa among panahon sa una, edad kong mga siguro mga 10 anyos, 8 anyos, wala tapit ang ilang ang dili ra sa luwer may tapos dili siya baba wala. Magbitay-bitay ko ng mga tutoy sa mga inahan gawa sa daga, no? Oh, wala lang nalay bali nila.
Oh, wala na bali niya. Kini karong sa atong little sender kasi nga nasa Libana ang gulyat. Si Lokring, unya iyang bana, si Natoy. Ah, Natoy, may maglagot kayo, igat pagkisultihan niyang asawang si Lokring. Oh, Nya, nya- mag-short, nya, murag, way, di pagilog panty. Ulang nagpatambag siya mismo si Lukring. Kasi ang pautana ko biato kung paminaw ni pautana. Ang pangutana ni Lokring, sa ba day kuno niyang magsulob sa ginani? Sa ba ni nako? Ha? Nganong day nga ilam dyo kong kontrahan? Di man sila mo gusto mag-short ko? Nga ba mo ni usuron? Sayop din na, sa din na. Palihog tambagi ko ninyo. Be. Kasi may nakuha niya, nga nagbadlong. Iyang bana, kaya ang mga silingan at tipres, maadto lagi dito, magsig, padlibak ito. Kaya maglagot lagi. Nga naman sa siya nga, di man siya mo tuman sa ibana niya. Mo lagi, mo ni. Kuhaan man ko. Lima ka ni uli probinsya tipres. Ga short, 40 ni pisa, nya, mubo pag yung kayo. Ginat yung bana nga. Kayo. Ginat yung bana, uba na. Ano siya? Unya na ko maghubo dong. Kung di mo ka maghubo, yun siya. Wa man ko'y pante. Dili, ang iyang pagsulubog short, panalitan. Ikaw may sender ka ng Lukring, no? Nindot man ang tingali kag lawas, kay maghili ka mag-short, nindot tingali kag porma sa mong lawas, bisag minyo na ka, pero ipahaw man mo isulob, day. Pwede na mag-short kag kigol kung anar ka sa inyo ang lataran. Mag-misbis pa kasi mong mga tanom. Pero ginala mo ulit kag probinsya niya, kigol kay kag short, itikali mo sagdan sa series. Makita na ang kwan singan ini. Nga naman, mubugod tayo. Oh. Pakiko lagi kaya ate Pakigol kayo. May palagi ko ni pan. Nya, puti, dili na gumog. Puti, Unod. Puti lagi ko no siya. Mabitaw nga ang mga tao. Mura sa magkuhan. Muna nga. Okay raw, basta nindot kay legs nga forma. Oh, lagi pero grabe kay pumapagani sa iyang ugangan. Mas may pa ko ng pante. Mas may pa ko ng pante. Kaya mura pagpurol. Iyang purol, mura ng pante. Pero, kung doon sa ibana nga mubadong niya, ang unta nga iya, punta huron iyang bana. Okay, minyo naman gud siya. Sa pa may iyang ang- pakigulan. Kuan man gud ni siya, Ate Pres, murag ka nang tawgo na to, fashionista ba? Pero ibutang sa lugar. Dili. Oo. Kinahanglan nga mag-inana ka. Okay, ngun Kung anang may short nga dili kayo mo buo, kira, di Oh, ba? igon ano Okay naman. Nga nang mangumpra siya, preting short preting kikula. Nga nag-alsa niya sa basket, action ka man jug tuwan, nag-alsa. Oh, nagsakay may lang ako kagulingong kotse. Kaya kung magsakay kang maagkig, sakay ka sa e-bike, sakay ka sa imuti kang mo, action ka man jug tuwan. Niya ka, ilad ka, mag-inana ka, siksi ka, ganagandagan ka, kay basa kay jeep. Oh, nya gabi nga kung nagtulo-tulo ang imong gikubrang mga limango, mga kuan. Kuan, ikaw may magpatambag dahil Lukring, no? Kanang na ang ibutang lang sa lugar. Sa ako nang gingon, paglitag na ara ka sa inyong balay, pwede mo pasiksik kag mayo, total na araman ka sa inyo. Mamisbis ka tanom. Magpaihi kasi mo mga binuhing iro tagas kay balahibo, imo man ang itutuyok na sa imong lagwerta. Okay ra. Pero Pero ate Pres God, manilig. oh, Nya, kuan sa iro, law sa iro. Nya, na yung mga iro nga doon Ligo sa sa iro. iro. Bantayan niya kay basig kabala ni. Ang iring. Ang iring ang to. ingon anay ron Goliath nga bispiras man ros kani pag-record ako bispiras man ro sa kanang piyesta sa Todos los Santos. Ah. Perti maruta sa linyas mga tao, dinaganay inilugay yung suot ay tanan uroy. Masalunggat pa lang napayong sa kasunod ng mga tao, may malang boss. Sa lain tao ate Pres dindot na tadaon pero sa iyang bana. Sa iyang pagiging bana, mayo. muna, iyang tang respetaraan iyang Minyo. bana. Minyo naman Kay gud siya. bana naman na niya. Oo, Yung sa minyo pa naman iyang gud siya. pakigulan, minyo na siya, nanay bana. Di Nay, ba? kita pres kita pres Pero mga sa tana. tinahan ra, dili mayo. Mga tana ta pres na ubang lalaki di kuno sila ganahan kon kanang kuandra kaayo kanang Daring kayo? Kita kayo. Mas may pa kuno taas kay murag ba excited ka may tagma oh Ha? Doktor? Sauna ka parang di nana di na. Dowo, pads, takap lang ka, pads. Sila po nang mag-short ka, uy. Kanya to karaan kayo? Wa man si kayo mag-short ka ni ato, pads. Karoon naman na. ko nang ana. bisal kani ka nang magkisan ko no oh Wa man dali mausog yung kain na kani ato. hindi erta Ay ko ara to hada libkas to. Wa tong Slip badungod. tag to. Wa badungod. Kita na. ang yun bati araw wala mo tag istasyon Ah.
Isa, tinawag bitaw. Oh, sa panahon bitaw nilang Rizal Gulyat, no? Nilang aning presidente Emilio Ginaldo, takas kimo sa nina ang mga babae, no? Unsay tawag ato kanang terno, unsay tawag na terno? O kimuna nga nana. Una, sayal nga tagas. Pero kaya na bitong may sa kay jeep niya, mubu tayo og short bitaw, na magtanaw ko ba? Kung muning mga laki nga mahikapan sila. Na, o diba? nga Kaya nana. na may laki nga mo, kuan gyud mo hikap baron, paan ni mo, hikap. Kay kuan mamatatikal. Oh. Oh, matingkal ba? Mo sagbat ko ate pres ha, babae man jud ka. Ako nakita ako murag gapon to, nasimba ba? Short? Oh, dato nga ito sa kanang masik puyog nga murag iyang alalay. Oo niya. Tiguang naman yan, nagkabakang pan, dili sure ka na, mubukid sa iyal. Ay, Imbis na nag-miniskirt? simbot ang murag makasata, dili man sure ka na sa iyal, pero piti nga mubo. Miniskirt lagi. Oo niya, idaran ba siya, nagkakaang na iyang legs. What alis sa amin sa ila? Hindi mo doon videohan na. Why sa amin nga full good ba? Nga kanang taas nga kayo makita ang imutanan kuan. Wa tingali. Balik ta. Balik ta. Lukring, kanang raang. Unsa ka Kapag lukring. Lukring, unsa ka ni nakarabay pa ng lukring sa English nga, lito karate press, first impression sa to? First impression is last thing. Okay nga na. Wala inday kay kanang para dili ka masawayan kay panalita gwapa ka nga ingon na imong pamisti, mauway na dai imong pagkagwapa, imong pagkaangayan. Bitaw. Bisan ako gulyat ka nang sa ako mga kauban nga mga bayot nga mga kuan ko musuroy ka ni mo kulon ayo kay mo pagsuluban ng mga daring ka ng mga siksik ayo kay ilan mo bayot may pwede inyo sa nila kasi mura mo babayot tanahon no og salamat pa gud natin ito naman noon Tunay ko ang puzzle tihon. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Morales, and then may partner sa mga ko ni Ronnie Tayad. Kung ako pasultunon, asap yun da. Always say, apariyo mga kaigsunan. Atong pasalamat, unas naman, atong pagpanalangin, pag-ampok nga tos na mga magagahon. Thank you, Lord. Sinagyata ka na mong grasya. Thank you kayo. Bueno, ito maglangan, ang suot ang pakulat ng hutagan ng pagtagad, no? Pinadahakin ni Susak lalaki, na nagpatago ng sangan nga, Inan. Kinikibata ng doon sa radyo ni Arellano. Kaigsunan ang atong sender, si Inan. Kaya akong problema ba ini sa bagong misod nga akong asawa ba? Bagong misod ang vlog-vlog. Ano na problema ko na niya, no? Inanion ako pagsugod ang mga pangitabo, ha? Naon sa ba indughan ko? Morning! Welcome to my vlog! And I'm here again! Live karon no, dili sa ako ang base. Huwag niyo makita ang akong anak na nagsinging-singing. Kaya siya trabaho ron. Na guys, tanawan ninyo guys. Bisag baho-baho na kay wapay ko. Pero love gihapon ako guys, ha? Bisag ingon ana siya guys, kalagom-lagom na dangkuko. Hasta ilog pati ng laguma guys. Pero love gihapon ako siya. Nay, tanawa guys. Awa guys. Isukig na ako pero nagkatawa siya pero naglagot ni siya. Mo na akong anaps guys. Bisag tulisan ka dignaw. Love gihapon ako kay ako ning bana guys. Ang naong kaning tawhana guys, bisag naginuton kayo pero guwapo gihapon basta pakalitan lang. Hilog na, Kring, hilog na. Awa guys, awa. Isod na kayo siya guys, no? Awa. Musamot o kasiga ang mata niya guys. Mao na akong bana guys. Kung masuko, murag na po na kapatay. Pero love kanin ako guys. Kay mao ni ang akong bana. Unsa ako gato ni kayo na god. Huwag ko lang nakitaan. Mao nang ako na lang ni giagwanta kay sa mazero ko. Hilog ka rin, ha? Puspos ko rin ng cellphone rin mo. Awa guys. Gwapo kayo mo masuko guys no. Pang, smile sa pang be. Awa guys, smile na guys. Pero bisag mi smile na haskan pati agyapog naong. Murag kalima na kapatay. Pero bisag ingon ana, love kay nako ning akong bana guys. Hilog na, bida. Paungo na di mo yung cellphone. Puspos ko rin, ha? Okay guys. Mawala sa to guys ha. Salamat kayo ninyo. Kini inyong ka-vlogger and lover at the same time. Inay ka ring king. Thank you guys. Mwah! Ikaw pa, bulabog kay kasanan. Pagkasweldo na gali ko ani, awa niya, pikatan tagid ta. Bida di hinuod ka pakanoon ka na hana ka. Maninuod ayo. Hilog na. Nuod. Pwede ka kauyon din akong vlog-vlog di ay pang. Bantay mga hayop pag makasweldo na ako sa Facebook ha, bantay lang gid ka. Ay, sus! Pulungan dito! Bida sa di mo, pre! Ay, pwede ka ganahay sa akong vlog. Wala! Thank you guys. Kalag makasweldo na ako sa akong vlog. Pasuyaon tagid kang inaana ka. Muna batasan sa akong bana guys. Wa siya makaulit na akong vlog-vlog. Di na unta siya manghilabot.
Di ko ta siya manghilabot na ako, kay di ba lalim ni mag-vlog-vlog ta. Ay, mabaw pa pangitag content. Ay, mauna siya guys. Labad kini akong bana guys, oy. Wa ko mahibaw kung unsaon ko na ni siya guys. Buang na ka diya ka rin? Ha? Yabag na ka? O nayabag man? Ano ko ka? Nag-vlog! Vlog ka? O sabi na mo kamera? Kani di ay? Kamera din ang asamin pa na! Ay, bungot Wala vlog! Wala vlog! Sa amin, sa amin, di ay ni halabuang. Abi na kong cellphone ako. Ako magkuna ako nakita. Good, wala sa amin. Wana vlog. Sa keyboard, pe. Pre, kalawang ko na mo pag-upaw. Pwede naman itong ipawang sa sunog kalaw mo, pre. Bida, lagot ko sa kong wansawa. Paano man, pre, ha? Nabuang ng vlog-vlog? Butla. Usa. Grabe kayo kabuang akong asawa ng vlog taon. Ay, wala yung trabaho, may mas bay. Sige lang vlog-vlog. Wow. Magdrama, magyaw-yaw, magsayo-sayaw. Kung saan pa na diya, puro bida. Anak ko na, pre. Pero makatabang diya na, pre. Katabang ko taon. Dugan sige upload ng mga video. Sige upload. Ay, basig gamay pa yung followers. Magkang. Lagot ko na, pre. Ewa na, pula na kayo ako sawa taon. Di na galing matang sa'yo. Eh, dugay mga tug. So, vlog pa man. Sige lang. Kung ako, pasaran ko kaon per may taon. Luwagot ko labay ko na yung cellphone ba. Kayo sahay, ako pamahaw, imbis alas 7 buntag, o sahay rin na sa alas 9, o di ba alas 10 na. Kung maglagot ko ng vlog-vlog niya, hapit yung lagi puspos ng cellphone niya. Ayaw sa, pre. Makakwartar sa mo ano madugay, pre. Oy. Kwarta ko taon, hindi pa pinagli, wapa magaling sildo eh, kwarta. Makakwarta bito mo na, pre. Biasa mo magsiguro, pre, ng kwarta tana, be. Guys, di nila lang ko ito batong live, guys, ha? Bukas ito eh. Live ka niya, Bumbuhat probita. ko, guys, ha? Kaya wala man tayo oras. Sunod nila sa datong si Dad 17 kaubon, si Inanski. Salamat kayo sa Dad inyong 17, pag-bye. Probita. Oh, magkarat ko. Hindi dapis kay ka na, apis rin ka. Oo, sabi ay. Abagan ta sa atong mayong panahon. Abida, daghanan yung na-crazy anang vlog-vlog, no? Probita. Dili, pre. Usama ni sa kuan, kakuhaan na itong income para sa pamilya. Ikaw, mingon lang katawa, maghimo, ni Bao ka, pre. Nagkano kayo mga vloggers nga nasinso, pre. Ang uban, mga milyonaryo na. Sosto ko, magana. Ikaw, pre, naarani mo. Ini kadawat mo sweldo sa imo asawa. Kadawat mo sweldo sa mga asawa, pre. Ay, nakaay ka. Yahay ko taon. Lagi. Di bang to? O nyara ko to, pre, kung magkita na ko karin magkumpot ko kwarta. Ade ka niya, butang. May pa yung mga gub, segman, de. Hello guys! Hello! Atong atngan karon ang akong bana nga isog. Sige lang pangasapa, sige lang suko. Karon guys, ato siya i-prank ha. Karon taon-taon mo abot naman to gikan sa trabaho. Unya, wa siya kahibaw nga may gibitay ko sa ibabaw sa pultahan nga murag multo kunuhay. Unya, sininaan akong puti. Murag jud multo gyud. Guys, huwata na to gamay ha. Tanaw na to kung sa iyang reaksyon. Kung nakuyawan ba? Tanaw na to iyang kabagsik guys ha. Ay, timing. Rana, may motor kami abot. Siya na ron, si Ina na ron. Ako na rin andamon ha. Aron inigsud niya, matagat yung multo-multo gikan sa ibabaw sa pultahan. Inya, maigo siya guys. Wait and see. Sakit as kung di ko ng motora eh. Mahay ko ng motora na. Murang ko taon mo drive eh. Sakit kay kuliog. Sorry sa bae. Kung di pa huwag kuliog. Ay, nasa na. Gawas ay. Hapin ako masawa taon. Pabida. Huwag yung makapadigil taon gawas. Sige sa tigaling vlog ay. Pida ko ni Behana. Wala sa bahay mo trabaho. Sige vlog. Mura na magkakauta yung vlog. Saban na ako ron. Pida. So, na ko be. Kalitsi! Kitsa ni gibitay! Ale! Pigay! Ni Mark ka kanimo kung kayo Sorry. Abi na ko. Haloy na shock yun ko do. Siya ka? Ako yung kuratan niya, ikaw ni Shaq! Nakuratan ko sa imong reaksyon dong. Reaksyon! Tingnan mo ako sa mga reaksyon! Nabayot lagi ka dong. Nabayot yung mata. Bida, kuha na, pinampak ang dako na. Ibong tag-apil ng kabuuan ng kanahan na ka, ha? Bida, madugay, mapuspus-an yung ikaw, di ba? Mapuspus ko na yung telepon, awa niya. Dong. Ina nakakanahan asawa. Ni bawo siyang maglagot ko ng vlog-vlog kay tarong trabaho sa bahay, wa siya mahimo. Di apil-apil maging kuskagbuang nako. Ya?
Wow! Haya-haya na yung mamari, uy. La, uy. Dako na kayo ang imo, Marido. Ha? Wala, kung sa'yo dako. Klaruhan kung saan dako amari kay naka-live ta. Ay, ang imo bang followers ba? Dako na kayo. Aw, kana ba, klaruha. Kay daghan kay nagtan-aw na to. Abi pala kung sa'yo dako na ako. Kalain na ba ang dako? Sama na nas gamay. Lain din na, Mari? Oo, uy, ikaw ba ingnon nga? Naaman na siya gamay. Hala, no? Gamay pa gani na. Sa mo tag-ingnon kang, doon na pa rin siya dako. Wala, uy, lain ba? Lain paminahon yun. Lain siya kay paminahon. Kung ang gamay niya, nasa kay dako, nasa kay gamay, lain. Oh, may tama ta, Mari. Okay guys, ni ami karon sa amo ang panimay no. Aw sa akong bay kay wa man na siya ilabot. Anyway guys, ang among buhaton karon, among buhaton diri kay maghimo unta mig pizza. Kana bang homemade pizza. Unya, abagan ko ani akong kumari nga guwapa. Guwapag pakalitan. So, ready na mo dia guys ha. Kay among itudlo dia ninyo kung unsaon nga mas bulami ang inyong pizza, okay? So, amo sa andamon ang mga lamas o unsa pa ng mga ingredients sa paghimo og pizza, okay? Okay guys, so atangi ang lain unya namong video nga mao na gyud ang actual nga paghimo og pizza, okay? So, salamat guys. Mari wala sa Mari. Kay manamilit na ta. Hi, hello, my adlaw, guys. Ay, humanata. Oy, panamilit na gani. Ang saday, uy. Okay, guys, salamat kaayo. Bye-bye guys. Mwah, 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 mwah. Bye-bye. Salamat, Lord. Abutin yung taon ko sa bahay luwas. Kapuya eh. Uy, nanawa rin niya, uy! Lima akong sunog! Padaghan nyo diyan po yun. Huwag mo kabantay taon nga mura ni Mauso. Laruhan na nyo. Basta masunog na rin, ha? Pida mong tawahan na. Mura lang ko, Tanghang lang yung mga tawahan na taon. Ano yun, Dari? Ay, kalabi na gini katugoy. Tukar ngay ko. Kaon na ko. Nakmatog. Kapoy tayo na. Haon niya lang kumakaon. Ay, matug. Sabi, kapagagaso. Murag. Kamahong sunog. Karay! Karay! O saan sunog? Karay! Sa taon kang naglungag mo maghibiyaan taon? Ikani ka masunog atong bayan ka na ka? Nakalimot mang Limot? may gilong ako. Manulimot pa ka, ha? Di hindi ka. Lagi mo content. Kunti sa imong mata. Kunti sa sulong abuhan, ha? Ang mga bongbong na to sa kusina. Kaon sa kayo, porbida. May ganin, natabang pa na ako. Kuha ba? Ugtaw ta! Wala tayo bayron! Sa ilua lang gugugudan sa on nga nalimot bang ko. Limot sa imong mata. Ina lang yun nga. Basta mag-vlog-vlog na ka, di na ka mahinumdum sa iyong buluhato din eh. Kanakan, kayong bayana ka na. Sorry lang. Sorry sa imong mata, sorry ha. Usa ka rin ka noon na to, ani. Napaing mo na ka noon. Magpalit lang ko dug. Bida. Mata lang ko. Ay, bis pahuway ng kadyot kay lamay kay pahuway unya na ta kumukaon. Bida. Kabuon man taon ka ng imong bida. Saon lang na taon na mapahaw nga, mapahaw kayo, patay na. Patay. Patay. Sorry na kay buhi pa man ta. Unya na. Pagpalit yung taon kay, goto na kayo, pagdali. Oo, dong. Pwerte ginako lang gota taon, traning iyang kabuang nga magsigig bulag-bulag, nga malimot lang siya mga trabaho taon. Unya, o sige gayon sa dana. Oh, no, saan mo sa kaya? Ngano ka? Nahilak ba ka? Ang angbi, gamay na kong sipyat imo dayot ang bangagan. Imong kasaban. Pagsulti lang og na kay gusto na ako. Uwa na kay gugma na ako. Pwede man nga magbuwag ta. Bidas. Magbuwag na lang ta kung di na ko nimo mahal kaysa magsige tag-ingon ani. Bida, ikaw magduda pa at imong i-prioritize ang imong mga bluhaton disbay. Malimpyo ka, magduto ka, magdungag ka, iniguman na. Sige, pag-vlog-vlog yun. Basta unahan ang imong bluhaton disbay. Okay na mag-vlog ka. Sorry na. Okay, sorry na. Mahal mo ka. Basta, tas anak ko kung pisabot mo. Oh, thank you. Love na ko nimo. Lord! Lord, hindi ka daan! Sure ka. Bida, bisa ko sa'yo mahitabo. Ako na. Ay, buhay na. Sure ko. Di na ko nimo buwagan. Di sa kung si may tabo. Di na, di ka buwagan. Nya, di na ka masuko na ako nga mag-vlog ko. Di na. Yes! Guys, saksi mo guys, sana kadungog gibo sa gisulti sa kumbana guys. Di na siya masuko nga mag-vlog ko. Di na siya mga saba na ako. Ug labaw sa tanan, di na siya magigbuwag na ako. Nag-vlog na saan ka? Saan na ka? Bida, imo mag-short star o taon oy. Gisiat star ro mo ko. Bida silpon mo. Impus mo sa kanya, bida silpon mo. Mahala ka na. Bida! Oy! Karay! Bida!
Mao ni problema na ko kay murag labag akong asawa taon si vlog taon. Unya, usahay, duda ko sa iyang mga lihok. Kay naman sa iyang mga kachat po. Murag lain kay ba? Murag iyab-iyab. Ako pangutan-on taon, moingon ra siya. Dapat luwasan ako eh. Kaya maguna ang mga followers. Mo ni ako ataw problema ron kung sao din ako ng asawa. Wala yason baka taon din ako sa mga taon. Aliyog, tabagi ko niyo, be. Bam! Sabi tayo mabasa diya sa Bible ka na vlog. Be, inan. Okay, ang sino na ito karadlawa, Ang sender ati Pres, kinis inan. Ina. Oh, kinis inan nga gila-dila. Tsaka asawa ka niyang asawa tao, nag-vlog ati Pres, bago niya content usahay. Ang iyang bana nga, batig naong, sigag mata. Dadaot. O dadaot ba, parang katawan sa taon diya ba. Nya katapusan gi-vlog sa niya yung asawa kanang pakalitan gihadlok niya ako tanaw niya unsay reaction ba makalitan ba pati lagutas yung bana mo to gaaway sila nya gipatabagan sa siyang bana ida sorry na gyud kayo sige ana sa diyang bana nga sige sorry na pasaylo na tika nya love na ko nimo oo love lang tika siyam so diretso ba ingon nya di na ka suko na ko dong love jud ko nimo o lagi di na lagi sa vlog ko dong di na lagi siya yes kay saksi mo guys ha nakadungog mo gi-vlog din nila iya bana tong gaway-away sila puti nagutan siya bana ibuna tayo yung cellphone puti nagana taon ni karing taon mao ni ang problema ron saon niya sawa mo dabuang mga Diba, nila ano, vlog. Diretso lang. diretso ba Mao man usugod karon kani ko na ani apan ang ina tong bantayan nga kun pananglitan kita puro man ta mag-vlog mas maayon ta nga dili kita makasamad sa balatian sa atong isikataw no o dili kita magtunob Dili ta magdag hinagiban Di, yun. nga makasamad. Kasam- Kutsilyo. kalag-kalag dili ta mag kana watay na tumban bang katungodlan atong paamitan din Sige, paamitan. alang kanatong mga vloggers okay aron magkamatikod kamo kung ari ka sa New Testament Santiago 3 okay Santiago 3 verse 7 makahimo ang tao ug nahimo gayod sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananapa, mga langgam ug mga binuhat sa kadagatan. Apan walay makamanso sa dila, daotan kini og dili kapungan ug puno sa hilo nga makamatay. Lawom kini ha, pero ari lang nimo isimple lang nimo pagsabot meaning imong bantayan ang imong litukon o imong i-type diha sa imong vlog. Tinood. O aron dili makasama og balatian. Good. Mo Pero mas nindot, bam. Ako, mas nindot pa ni yung vlog-vlog, bam. Kaysa katong na nisumbong na ko taon nga. No, man. Na ako na yung nag-chat-chat sa iyang ate, ng hatag numero niya, ngay 5,000. Padadaan sa taon niya, kay parang magawas ko nung numero. Ginuo ko. Ayaw mo padaan, na. Ayaw ana. Scam na. Ayaw mo pag-ana. Scam na. Ayaw, mas mayo pa mag-vlog-vlog. Sakto na, pero kay nang mangilag kag numero nga magawas. Ay mo tuo, ano kay, wag yun yung numero nga magawas. In fairness lang, no, kaya may uban nga mga broadcaster, ang ilang mga ba panghatag tinood, kanang na ang ug maunay makapadato na kugulyat ako nalay mo palit Tinood, di lang ako ihatag Tinood Wala. na. Ayaw mo padala, binag mga ikwarta, ha? Kadang na yun ni tata ko ati pres nga sa ngulyat kanang pwede na nimo kuan kanang iyang ate taon ati pres nagpadala 5,000. ayaw Ano yun. sa dami? Ayaw yun. Pailad man mo, Ayaw uy. pailad pud anak taon. Ba, maghisgot tayo ni kwarta Nihatag nga numero ati mangayo. pres. Ayaw, gyud. Sa ko no. Ayaw, gyud. Basta maghisgot nga mangayo kwarta ninyo. Ayaw, gyud, ana. Tinood. Ayaw, gyud. Padayon talan. Padayon ba? Ikan sa New Testament ko atras ta dire sa Old Testament kasi nga sa tong sinder di alan nakalimot ko ang napadasa sa Iinan? Oo, sa inan. Inan, inang imong asawa. Ari ka sa kaalam ni Solomon 4, versikulo 1. Mas maayo ang pagbaton og dalay kong kinaiya bisan kon ikaw walay anak. Ang imong dalay kong kinaiya ilhon sa ubang mga tao ug sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Kay mag-vlog mo, ang inyong kinaiya sa pag-vlog, mangita mo kaaway. Makakita man mo kaaway, ayaw ka nang pwede ka na makakatawa, di ba? Oo. Atras pa yun ta sa Old Testament. Atras, Bob. Salmo 49. Ha? Naadiri ha? Ako tanawon asa to dapit. Yeah. Salmo 49, versikulo kaya sa kayo ha? Yeah. Versikulo 10. Aha.
nakita nato bisan pa ang mga maalam mamatay. Ingon man ang mga buang-buang ug ang mga kuwanggol ug ibili nilang ilang bahandi ngadto sa uban. Ang lubnganan mao nay ilang puloy-anan sa dayon ug magpabilin sila dito sa walay katapusan bisan pagkani may kagalingon silang yuta. Aha. Okay? Unya kani ang butol sa bot kung maghisgot na ta dires dapit sa tumoy adtom ta punta. Ato bitaw. Ato man ta punta, no? Mauna nga kung kamo mag-vlog, ayaw na mo ko'y uban gulyat nga kanang masina ba kay iba mga vlogger kuno gulyat nakatukod dag mansyon, nakatukod dag dagkong balay, nga dato mo uban mo mag-vlogger apo mo lagi na may uban lang to yuol sa kuno away-away aron kang mopalo. Alayon ta. Salmo 49 gihapon verse 16. Kani kay masina ka kay dagko kay kita sa vlogger ayaw kasina kung madato ang usa ka tawo ug magdugang ang iyang kadato kay dili niya kini madala inig kamatay na niya dili mo uban kaniya ang iyang bahandi ngadto sa lubnganan Kana. o labi na sa pag-record na to aligulat kay bispira sa Todos Los Santos ug adlaw sa mga kalag mo sa paom ni okay inan ang akong ikasulti akong point of view ni ini nga nindot man og mag-vlog mo asawa pero kung mahimo tanang dili ka makapasakit og tao apan ug mingo ka ilak bala sig ganig batak wala jud kailain dia mahimo Ayod, wala. so waya ko no ingnan mo asawa kung sigang mag-vlog di ka na makakatawa ko kuno malipay ko no kaysa hindi ko man mo vlog mahiubos ka kay sa iyang gisulti apan unsa to sulti nimo gulyat Ano sa kung naay mo bas ayaw kada unsa to Ay tagda, kay natural na magpatagad ba na. Anong magbasbas nimo, patagad na. Ako bitaw gulyat, ako bitaw nag-isulti nga na yung mga bas-bas. Ako nag-apel bitaw na ako nag-sulti sa may guna kong pare. Unsay ba gulyat? Usaray good kalinya. Nga naka-encourage na ko. Nga ta? Ayaw silag tagda, kaya ang ginuuray nakakita. Mao na dong rani, ayaw gyud tagda na dong rani kirang upat ka mo kay. Nga, tinuli si Rani nga ka ng 6 tirada gulyat. Ay, 6 tirada di na yan. Butan kin. Vlog atong this. Vlog is gutan ya. Dili ba, kaya ako mag-maibog yan sa ako nga bayot. Joke on eh. Pero mag-una ka tingnan naman noon. Ko ang puzzle. Diyon. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Kung akong pasultihan, asap nyo da. Always say a prayer. May importante, Lord. Ang atong pag-ampo diha kaniya. Salamat ka, Lord, sa mga grasya nga maghihatag ka mo. Matag adlaw. Thank you, ka, Lord. Dear Heavenly Father, I come to you with gratitude and love. Guide me, protect me, and bless me. Help me spread kindness and possibility. Amen. Thank you, thank you. O sa tanang, pangayon mo, Lord, ang kalinaw sa tibok kalibutan. Thank you, Lord. Okay. Bueno, ang sutampo ka na itong hatagan ng pagtigad, no? Nadaki ni usak ka babae, nga mapatago ng sangan nga Ilma. Kani gibata ng doon sa radyo ni Ri Arellano. Sender, si Ilma. Kini akong problema, bahay ni ambisyoso din sa kumbana ba, nga magliso ng kamutan, gyud. Manghambog na lang gud para makautang. Pero inyo yung masabta ng akong sugilano, no? Inon ko ini sa pagsugod ang tanan. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali, lagi nang may ngiti dahil langit ang nadarama. Init ng pag-ibig ating pagsaluhan. Kung merong hadlang, di ko papayagan kadugay sa... nanay motor nga ni Hunong tungod sa Mumbai. Wa na maniningil sad ni. Si Pedro o sa gipangitaan ni pagkakanahan kita ning tawhana. Uy! Si Pedro pa ko din nagmotor. Nang hold up ang tingali ning tanahan. O di ba? Wa ba ka ni mangawat og motor ning kagwang? Isok ka na kay tagtuma na puyag dagan oy. Time para good Pedro. Ang sibot may pasabot ha. Di ka po tag dinagan ano man. Imo na gikawat ang motora? Inawat pa oy tangka man kay. Unya nga lagi nga amang kay motor ha. Usa magipas-an na nimo pagkawat? Unya imong gidagan? Mao nang gikapoy kag dinagan ha? Okay na Elma yun. Ang sabi aki kulata ni kang boy pataling mo. Napatay di ato ka kulata oy. Wata na nako kawata taon na yun. Pwes nga no laging nadaka magmotor kang kinsa man ang motor. Si Paripilix. Kang Paripilix na. Daan pala gigit ko. Murag nakaila jud aning motora. Ngano butang naa man na nimo? Ay, huwag man ako eh. Unsay nga Pidot? Huwag man. Uy, pangitag problema oy. Ngita kag makaguba ka na ha? Unya pagguba na do na kay kailis ha? Mura sa pagkwartahan kada.
Iuli na dito ha kay makasaka na. Ikaw ba? Just relax. Unsa magugubaan na nga naara na niya. Unsay naara diha? Naara din ha. Oy, kay himuon ko ng props. Ha? Unsay props? Tempa taruhi ko ako kasabot. Ay, lagong palag diha ray bida. Wash and learn. Singan? Unsay wash and learn? Wash ba ka nang... Kamari, bata ka gabi diha. Watch and learn. Lagi na pero wash and learn na. Ay, Puya biyan ni mo eh. Kuha na lang. Steady lang ka diha. Okay, sukan na lang. Elma, naunsa na ang bana ni mo diha? Naunsa na spidot? Murag doon naman ay diat nga diha. naambot na ng tawhana eh. Wadyo ko kasabot na niya. May daman lagi ng motor. Di man na iyagot. Kang pari Felix man na. Iyam lagi huwaman. Nga naman, asa man na siya. Ambot ang anak niya asa na siya. Musudo ko kanina yung kwarto rin ha. Humana kong tao na ni man eh. Doon na kanina mangita na ko. Pukawan ako. Kay magtiyong-tiyong sa kundring gamay. Isa man mangita ni mo ay. Si Ay. Ha? Kinsa ko do? Si ay kununay. Kinsa man na siya. Ambot lang na oy. Ayo. Ayo. Ikaw niya. Ay, na nga ikatahuran ay. Kinsa maron. Basig mo na iyang giingon na nga mangita niya. Mo tingali na iyang giatang-atangan. Ayo. Oh, kadiyot, nana. Unsay ato? Baba ni balay ni Pidilino ano osam. Oh, mo na iyang balay. Mao ni ako ng bana. Asawa di ay kanya ma'am. Na siya. Ana aman, kadiyot akong tawagon ha. Ay, sulta dai nga ri oy. Sige lang ma'am, dire lang ko hari ko sa gawas. Ara lang ko magawat niya ma'am. Boss, masaya to? Bayo mo tagamuti ko sir. Katong imbang kuhaan og motor ba. Mo ba? Pastilan, abi na ko di ka mori. Aday, kapay na baling litson diya sa ato, ha? Anong singan? Litson ba? Daghan pa man itong sobra gabi eh. 5 kilo gipalit ako gahapon. Nya kay among gisubsuman ang 1 kilo na pag ginabili diha. Papa ka man nagtabi diha. Unsay lechon? Unarte lechon nga. Sapa diha. Ha? Tando lang diha. Gihatagan nimo ang atong mga silingan ay pastil lang kabutan. Sige lang sir, busog pamansag ko. Okay ra. Ako ang kining palitin lang ng soft drinks day sa litro. Nya, pakapinil lang Ayun lang. Ayun lang lagi sir. Hanagin ko, sir. Basta doon na yung mga bisita nga mabutin sa mo. Ato yun ang pakanon. Pero naunsa ba rin akong asawa, ipanghatag man sa among silingan nga mga pobre sa din taon, ang litson gabi eh. Nya, maluoy ang sagot taon mi. Mao nang gihatag lang sa among silingan ang mga litson. Snack lang, sir. Snack. Ayun lang sir. Okay ra. Okay ra jud kayo. Ni ara ko sir, nagsiay ko. Butan ako. Naaman lagi mo yung motor. Kakinsa man yung motor inuha ni sir. Ano do? Dili ko kini sa ako ning boy. Kay mo ang taon ni na madali-dali ang suba mo boy taon. Mao gipalitan lang na akong motor para di siya malgisod ba. Maong ako makuha lang sa kong motor nga ako kay kaso doon na siya magdali-dali or mapauli siya. Ako lang siyang papason. O gunsay akong tuyo niya. Kunya saon man ako pag 4 taon kun wa ko yung motor, di ba? Actually, kanagod kay pwede man akong kasa ng motora taon ninyo. Pero di ko ganahan na ng kaskas god. Kay white challenge, di ba? Mas nindot yun ang natay, matagbuwan nga, tulumanon nga, hunaw-naon nga bayranan. Maunang, balingaw ko ana, sir. Mao ba sir? Yes. Mao ba sir? Okay na sir. Wala problema. Ako rin bahala ni. Lusot na yun ni mo sir. Approve na din ako sir. Mo ba? Salamat kay ha, salamat kay Pastilan, kay ikog biyan ako ni mo. Dali, palitan na adobo. Say gusto ni mo. Ayaw na lang lagi sir. Lami kay adobo sa Bayarkals itiroy sila mo pi. Ayaw lang kong kaigo. Sa kaming kwarta ni. Kanagong motor, mahimo yun na akong palitog dritso. Pero nindot yun ang challenge, di ba? Sa ako nang gingon ni mo, natay kalingawan, bayad kada buwan ba? Para sa taon nga, masuod po ta ninyo taon dito. Kay basin pohon, anali ko magkuhag mga appliances, kanang, ilisan na mo among aircon nga, nagatubang sa gawas, imbis na resort, ha? Ilisan ko to. Ay, pastilan, huwag mo limpyo-limpyo, ngayong dili kay bugnaw taon, init-init ang panahon. Pero unahon lang sa nila kong motor dong. Wala problema sir. Approve na ni. Ako rin bahala. Ano man, mga requirements ha, para diretso na lang adto nimo. Sige. Madara nimo motor. Sige. Salamat kayo ni mo, sir, ha? Wala problema na. Kasi nga ni mo, sir? Kasi kuha ko. Unsa? Dino na, Dino Eliseo. Sige na lang. Dahil ko magdugay sa at wala niya ko tindahan, sir. Naamang ko dito mahapon. Sige, sir. Hapo ko lang sa ayuda. Sige, salamat kayo ni mo, sir Dino, ha? Dirang, sir. Kung sa gani ito'y trabaho ni mo, sir? Wala.
Saan mo pagbayad, sir? Business. Nga- Business, dong. Ah, Ngayo ko sa negosyo. May mga babuyan ko. O mga manukan. Aw, usa mo kang manok. Pero tuwa man tao sa akong farm sa Bukid taon. E di ba ako nakalisod? Kaya anhita mo negosyo manukan din is syudad taon. Yung mga babuyan, baho man kayo. Kaya residential, gani din eh. Mao na nga, bawal, di ba? oh, maugit, sir. Bawal yun. Nga, kwartahan ko. Yusantig ko. Sige, sir. Ato na lang ko. Sige, sir. Dalag manok. Ano may ulit to na bilhin? Di mo na to. Kamping, ha? Pagamping, ha, sir? Salamat, sir. Sa dino, pagamping. Makamotor, hindi ko ini. Makamotor na ko. Ay, day. Ito na binuangan, ha? Ay, day. Ako, day, kining. Makamotor na ta. Ha? Duha na lang ako sa iyo nun. Pastilan. May pagmikaon ko dito na. Karon may noon ko gigutom. Nya, naasad ta sa'y manukan. Portahan, di ko tawana. Nya, ako sa pertingan sa kumotor. Hay naman itong yawin ako sa kumotor, ha? Eh, kisa mo na nawag. Ala, si mama din eh. Taga-pupis. Hello, ma'am. Hello, Maneng. Ay, yes, ma'am. Kanang, pwede ka makaari ka diyot? Kayo wa man kung si Norman? Absent man siya ron. Nga ako'y mapaliho ka rin ba? Kaya karon na ba ipasabit ito sa office? Nanawag mo diri sa office ba? Mao nga, akong ipaschedule karon nga anhaon siya. Duty para ba ko, ma'am? Di ako sa field. Ibaw ka, ma'am, nga nag-CI ko nga rin sa usa ka application sa motor and appliance center na ro. Na mo. Wa pa rin ka makahuman di ha? Wa pa tao, ma'am. Uy, nga nalanoon akong atuon mo, ma'am. Asa man di karon? Di ako sityo tambis sa may barangay Luya, ba? Agian na lang diri bi. Interview ka diyot kay diri na lang siya kuwang. Ni-apply mo gudi siya sa 4-piece. Niya, taga-diha man na siya. Kini si Fidelino Anoos. Taga-diha na. Hapitan na lang ha. Pina-interview ha. Kuhain sa iyang information. Kaya ba naman to siya? Okay, ma'am. Ako lang doon. Hagiun lang ako. sige, Di pa bye. magkuko nga rigod. Okay, mainon. Oh, Okay, bye. sige, bye. Okay, bye, ma'am. Bye, ma'am. Fidelino Anoos? Naon sa matawang kapidot, eh? Mangutang kag motor, unya asa mo ko gibayad ana o makitarong trabaho. Ay, katagon. Kung makakuha na itong motor, pwede naman ko magkabalabal. Unsa na siya, eh. Kunya, minsan pwede nga, mao na akong irason nga, makuha akong motor kay para magkabalabal ko. Unya lagi asa ka magibayad Ay, ana. kabalaka na, may apply mo ko for Facebook. Unsa man ka, Huh? Ay, karon mo, aray, karon. Mao nga pigilis, eh. Ha, di pag-ilis ay manlakaw ta. Ay, tabla ko, yan, hira ko ta. Unya ano, pailisan mo kanimo. Pag-ilis dito, sinina, kanang pobre, kikang tanawon ba? Noong sa taon ka, ay, kanang gisiun kayo mong sinina ba? Nya, bulingkin, bulingitin dito ang kwan sa kaldero, kay para maanhit tong purpose, luoy kay katanawon. Naunsa naman Kuha ang sinina dito ang gisigision. Ako, abi, katong blow na ko, katong blow ang gisigision. na, gitapo ko na sa lamisa, oy. Oh, tayo! Kay hugaw kay na taon, tinuod. Aron ma-approve sa purpose taon. Kay, kanang purpose dahi, mauna yatong idata sa motor. Kuyawa, gini mo Ay, sa. naunsa ba sa tabagi lang ko? Ato ipakita sa interview ba nga? Blingit kay ta, naunsa mo kayo lang palag ya. Tabangi ko kay para ato rin eh. Isura rin atong trabaho eh. Si ay ikabuntag. Taga-purpose ikahapon. Time sa Anis Fidelino Anoos. Mauman niya akong gisi ay ganiha. Nga nung i-apply mo siyang purpose nga negosyante man eh. Bida no? Kini deh, okay kita rin deh. Approve gini ba? Kay pobre na trawan niya gusto lubo trawa. Murag time pa sa lisod man tuhuan anak pidot, oy. Lisod. Kay bisag gisiun na kayo magisulob masinina no, nya pobre kayo magisulob pero di madaoy tulisan gyapon kayo mong naon. Iya, di mo di Tinuod unsa ko ka. daw. Naunsa kayo eh. Unsa Bida ka man? lisura. Sa lisura? Ang ayali ko ani lagi tanawa oh. Tanawa ako purpose. Uy, baya. Ngay bitaw, purpose ko na. Uy, mo rin litay. Taga-purpose. Pambayad na nis motor. Diskarte ko mayo para madagos purpose. Purbita. Ako na beliha pertahan. Sir? Ato, sir. May adlaw, sir. Salamat, sir. Nga di agi ka. O siya ato, sir. Taga-purpose ko, sir. Uy.
Ikaw ang gudi ay niya. Ha? Sa headliner ito na akong pindas motor, sir. Pero na, di ko magtrabaho sa gobyerno. I-apply lang di ka purpe, sir. Nga, gusante magkaka. Asam rin kita ni mo sa manukan ni mo o sa imong babuyan, sir. Ha? Parata na to sudan do koy, mabukog mo taning buwara. Sir, kuwan, sir, kining. Pasensya na kasi na. Bot mo ako, sir. Ang padyog ko na. Di na. Sir. Mamakak mo mo. Sir, bakit itong motor, sir? Kabayar, bigyan ko ng motor, sir. Itong motor rin ha sa ako to, amigo. Kabayar ko na kayo mag-habal driver mo ko, sir. Kunya, ma-approve na kong purpose taon para mabayar ya po na sa motor taon. Nya. Nakasiguro na ika nga, maprobahan ka nga, namakak na ka. Sir Dino. Kanang duha, sir. Wagi usa nga may lusot ani, sir. Ano ba pasabot, sir? Pulos ni disapprove, sir. Sir Dino! Mao na, apilan mo gibinuang, mamakak pa man, hasta pa ko. Gi-apply sa imong mga kabuang. Aron unsaon man na turon ha? Unsaon man na? Pulos man na disapprove. Abi mo na akong palusot eh. Padihay? Saan na purpose og siya, usar man di ay. Mao na diha. Imbis maaprobahan na utas 4-piece, palpak lagi hapon. Ay, kapait. Unsaon mo taon takang piduta ka, oy? Lakaw, para magkakwarta ka, pangarga dito. Dahil ma'am. Mao na kong problema, to man noon may aprobahis 4-piece. Ko akong bana, paitag yun, tungod rin yung kabuang awa. Naunsa na hinuuni, ano ni namo, unsa kong buhaton. Mut yun may ani kalisod. Sumano ka mo ang kasaltihon. Tuma. Okay, ang sender dato ka nga lawa. Ato sindira ti pres kinis Ilma. Elma. O na problema taon ni Ilma siyang bana te pres. Tungod lagi kaning iyang bana may mga tik kuya butbuton sa tanan ba. Kuha silang motor nya huwam siyang motor siyang kumpare giparking sila. Giingnan tong siya nga sa kuam ng boy bay mao nay bahaton og mo-deliver sa mga pagsugoon ako siya. Nya para magkuha kog motor bay para may kinuunsa pa sa paso na ko siya. Nya karon ni-apply do siya purpose sa pres. Ni-apply siya. Unya wa siya kay bao nga ang nag-CI niya ang katong agency sa gobyerno nga usa pa do trabaho dito maurasan si Dino Eliseo gyapon nas gobyerno maurasan ang nag-CI niya sa purpose. Pag-abot ito, kitaan man siya, uy, ikaw mo ito kong motor, ikaw, negosyante ka, baboyan niya, karon nga ano na-apply kang purpose, porting bunggo ataw kidot. Mauni ang problema kay wa na hinuon ma-approve ang purpose. Ang purpose. Mao ta to importante nga purpose kay magamit man gyud sa ato ang mga kaigsunan nga maragalisod gyud taon ba. Kini ako ba banat tungod sa iyang mga kabuang taon wa ma-approve ang purpose usaon mi namo sa may buhaton sa mot mi kalisod. Kaliw tabagi taon mi ninyo pasultion Elma. Kada ding 4-piece, ang iyang asawa, ilay maka, kuan, Abel. Ambot lang ba ko'y idea aning purpose at pres. Ambot ang wa ko'y Sabay, kuan da yan ang makakuha ka, ana. parang indigent ko ka. Tanaw nila mo raglisod ko ka. Para nang single mother kana mo di ay. sila purpose. Dan. Ay, ma'am. Ako Ikaw ba? Ako na ibawaan ka ng purpose ate press ka ng naabitok kay mga anak nga nag-eskwela niya pobre jud mo. Pobre kay ka. O pananglitan butang nato ang anak upat ka buok turot bisan tulo. Pobre jud gani mo Uy, kanang trabaho. dito sa among silingan karon lang bago ha ilang kubra ko am 3,000 Buwan. ang katong magtiayon nga way kanang lulog-lula na senyor na sila 6,000 na kubra amot tulo ba ka buwan usa ba ka buwan tag 3,000 nila na kubra sila lulog-lula na sila rin kapuyo unya sila tapat ka talo anak dunay anak tulo kubra sa pero kibaw pila tong dunay anak kasi akong manghud sa una sa Di eskwela na pariha. sa akong manghud yung anak usan naman lang eskwela doon na tayo makubra ka tag 3,000. Karon nga nakahuman na sa high school, lapas na 20 ang bata, dili na siya Di makakubra. na. Di ay. Tama na. Sa dili pa papaday atong paambitan hang ya pa ko tana Goliath nga wa ma-approve. Disapprove ang tanan yang apply sa purpose o sa kadtong sa motor. Di ara dire. Panultihon 21 versikulo 6. Proverbs 21 verse 6. Ang bahandi nga imong maangkon pinaagi sa limbong dali rang mahanaw ug maghatod kanimo ngadto sa kamatayon. Sakto bulit, patay tanan. Patay tanan kay wa man ma-approve. Ang iyang pagpamakak, na siya'y babuyan, na siya'y manukan. Ang motor alang na kuno sa iyang helper aron og sugoon dali ra mangumpra ka magmotora. Dili pa makak Onya, ang taga-CI gianha, dalitan na yung glitson, adobo, sa padiha. pero wa gyud kay hatag silingan. Karon sa diha na booking, disapproved tanan, patay tanan. Patay tanan.
Oo nga, dili gyud tinuod maayo nga mga hambog ka. Ang simple lang kayong example aning kasuha gulyat. Nahitabo sa tong gamay pa mi. Ano man? Sugoon mi sa mong mama pagpanag-ob kay way tubig. Karon nihilak ang akong manghod kay ayang sinilas gisulob sa usan ako ka manghod. Mga O say pong sa among tiya, kamong tiya, kuan mo itong tiya, kana medyo stricta mo ito among tiya. Among tiya ay, ayaw mo pagpanulob og dili inyong sinilas. Nagsige mo pangarasti nga dili inyo ha. Kana bang sige kuno kag pangarti nga dili imo ha. Ayaw pagsuloban ng sinilas nga dili imo, sige ko pangarasti nga dili man imo ha. Simple kayo na akong buto sabot nga kanang imo ha nga kinaiya sa imong bana dai di gyud na siya modelanto. Kanang ora nang sige pagpanghambog, gingon diri sa panultian sa Biblia nga ang bandis hambog maghatod kanimo sa kamatayon. Patay tinuod kay wa man disapprove ta na ni mga application. Ayaw. Sultihin nga maning kamot siya, dili siya magharig. Mahuhog pa ng pangilad ang ingon ng anak. In kaso, og nakapasar sa sporpes, kubra siya. Karon kay di man tinuod nga na iyang motor, para ikuan. Unya karon maka, asa man siya ibayad po niya, karang, di yun siya, huwag siya makubra ng sporpes, asa man siya ibayad. Kada buwan, magbayad mo ka ng motor, di ba? Tinuod eh. Barko. Patay, Osborne be, aron makapa, basig na late tuner siya. Ay tungod na yung pangutana sa iyang bana kiniya sa iyang bana niya ato ang paambit kanimo inday panultihon kapitulo 21 bersikulo 6 ang bahandi nga imong maangkon pinaagi sa limbong dali rang mahanaw ug mahaghatod kanimo ngadto sa kamatayon. Tadi ako kulyat. Ang bahandi sa limbong paghatod sa kamatayon. Ang imo. Piyong-piyong ko kadiyot. Ito'y ako magbalik. Ay! Tunay ko ay pasultihon. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Fon Morales and Dan, my partner sa nako diri si Randy Tayad. Asap kita ha. Always say, April, unahon tayo ang itong pag-ampo ug pagpanalangin nga sa itong labang magagawin. Thank you, Lord. Sa mong gihatag ka namong grasya, matag-adlaw. Uwang kalinaw, sa tibok kalibutan among gipangandoy. Ihatag diri sab ka namo, Lord. Thank you kayo. Bueno, ang suwatan po ko itong hatagan o pagtagad, no? Pinadakin sa kalalaki nga magpatago ng sangan nga Pancho. Kinigibatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaiksunan ang atong sender, si Pancho. Kini akong sugilanon, may tungod ni, pabahin ni sa akong kahimtang karon. Dala hindi ko sa mga panghitabo ba? Pero aron ninyo masayra ng akong sugilanon, doon ko niya ani pagsugod ang tanan. This line. Nawa man ko. O, saktor din. Nawa ko linyaw eh. Saktor to pakanta. Ano to? Bahala na lang. Naway sila. Okay ra. Saktor. Ano to na ko. Sa to'y title lang. Kanta. Noon sa mga diha, o chuk idea kinanta. Kanda, ako nang ikanta ko. Bagay ako ang ako ang gitimig-tibang usi. Meaning aning Exodus. Exodus. Adlaw na juga masigig kanta-kanta diha. Ato mga silingan, ipulpang na nagpaminaw na imong kanta. Ha? Sapa ka niya, uy! Di na ba mo tuo? Ang mga silingan nato, nakasag-una lang ko na sa imong kanta, god. Nakasag-una sa lyrics tungod sa pagsigig paminaw ni mo kada adlaw. Ha? Sisad na, oy! Ay, kabaga ka rin. Na ako'y kikumpos ang kanta. Makauyo lagi ka rin eh. Pero, wa palang mahuman. Sa mga kanta, ha? Kwan, wa pa lagi title sa libog pa ko. Ay nalang anak Pancho, eh. Kay una sa tanan, kung ikay mo kanta, anak, layo ragid kaayo. Layo rin nga musikat. Layo ras tuno. Diyosan ni mo rin, uy. Pangita na laglaing kalingawan ni mo, eh. Kaysa pagkakaroon, murag nagsaba-saba ragid ka diha. Ay, murag na kaminos, mangyok ka sa akong tingog, day. Wa ko makaminos. Wa gyud ko kuyon. Kasi ko, di na lang ko mong kanta, uy, mawali. Kana, mo na'y bag-o. Kana, mo'y padayon na. Ha? Ay, guro magkukumituman sa gisulti at itong akong amigo, day. Ngaon sa? Nga, may potensyal kuno ko, mga mahin mong singer. Sa isulti ni mo? Si Kwan, si Kikoy, God, Kikoy. Kikoy, katong taga-iskina? Oo, God. Ginuho ko ni mo, Pancho, eh. Mutuo ka atong tawhana nga bag-o pa man to nagawas rehab. Ha? Kapaning taon to, Pancho, eh. Ambot og naayo na baka ha. Hahay, klaro kaayo. Bag-o to nakagawa sa rehab. May pagkaparin din dito tawhana din. Huwag ka kabantay adto nga buntag sayo na anas may iskina, magbarog, mainitan, mauwanan, magbarog na gid na siya.
Mauba, murag statwa. ba? Ug mutuo ka ato Pancho, murag mas labaw pa kakapraning. Bunga sa ito eh. Naunsa mo sa imong bana? May kaawayan na sad mo. Gituod ay siyang kikoy nga bago pa nakagawa sa rehab. Kaya nga naman di ay. Unsa di ay gisulting kikoy niya. Giingnan siya nga may potential siya nga mamahimong singer. Singer man gyud, wa man gyud ang anga. Mao nang mura na hinuon na siya labaw pas praning. Kanang bana nimo ba? Akong tan-aw na niya no murag matuho-tuoon kayo. Ug unsa isulti na sa tao mutuo lang dayon. Way hunahuna kung unsa nagisulti o kinsa nagasulti. Ay, ambot ang tawhana na oy. Pakigsultihin na, oy. Pasabta. Aron dili na dalig mailad. Kay na, lisod na. Kada kong kabaw, mailad lang dayon. Unsa man ang iyang utok bulinaw. Ambot lang ang tawhana nay. Sige lang nay, ako ray mo pasabot ana. Mauna ako. Dali na po kayo kumutuo. Pre. Pre. Straight ba na, pre? Okay ka. Bilibang rin mo, pre. Isa ni gidaan mo buwahan, pre. Natag na ni Ate Venus, linga na mo. Di ba? Pwede mong bit. Taga Sitio Kawayan. Alitin ako, pre. Oh, Bayaran na to, pre. okay. Lami na kayo isang pre. Labi na ning balbakuwa sa Nancy's balbakuwa. Oh. Ay, sumsum eh. Ano yun? Dang day bibilaryosa. Okay. Bay, Miet. Ay, pre. Miet. Hubog naman ko yun. Nangita na siya kinang pares aning sido. Unsay anhing sido, pre. Pre, sido ba? Wamaday mo kay bao nga bago itong matay, no? Hanto ka ron, pre. Hanto ka ron. Wag yung bago ganahan. Ay, namatay na sa parisido? Oo, magsulti. Bida sa ninyo. Isultihan tao ninyo. Pre. Ngayon na, pre, Asod mo adong sido, pre. Dili man. Di man. Ano, sobra man kayo ang imong ipakita, reaksyon ko. Kibaw ni mga patay na sido. Ang, may utang doon ako. Dako kitong utang na ako, pre. Uy, Nasa, di na to, pre. Mau ba? tinuod, pre. Tinuod bitaw nga patay na si Doc. Ay, sinod lang kay. Usap na siya na pamagana yung haya. Mau ba? Asa man yung ngaya, pre? Nas kapilyas doon sila hagod. Noon sa, milar ba talong gabi? Ang tinuod, buol ko kay tahuwa mo gusto ko kwarta si Sido. Unya, milun sabto, niya po niyang kumaker. Ako yung gisiguro, tinuod nga patay na siya. Pagkagabi na, nagpakuyog yung ko dito sa matyan. Unya, Kapi na ba? Sana. Yun. To, nagyo ka. Ha? Dito mo ka. Li mo yung kaos lungon. Siya yun, di ba? Napit sa unsa tao. dahil na matyan na ni pre? Ang inom, gyud. Kaya kato si Kwan kay Siddo, pre, no? Nagipasidan na to siya nga. Di na payon nun. Pero kaya mo ko. Noon sa, may no mangyod. Inom yun na siya. Sa utang na, diba yun? Yun. Tinoon na, pre. Ano mangyod? Nga, gawa to dyan na, pre. Sabi mo, gawa sa ng inom-inom. Gisultian, Diyos mo nag-an, pre. Nga. Si Madam Swaki ba? Asan to? Tumbayot mo lang ba? Mo ba? Ha? Yung sa magtagaan, pre. Giingnan siya nga, kutob lang ka sa bado. Makutob lang ka tayo, pag sa bado buntag. Porbida ba ng anal, hindi kayo? Mau ba, pre? Oo. Pag pamahaw niya, patay din. Oo, aman, maminaw. Oo. Mura ako, umigo ka to Bernardino. Bernardino, taglag, do ka to. Pero, buhi, magyapon, pre. Patyo to ako, Asa to, pre? Asa to? Bernardino, good. Bernardino Eliseo. Wate to marsitiskan, pre. Pero, pre. Oo. Tinuhod yun na parag-ani, Madam Swaki, pre. Patayin Ngayon siya na. pagkasabado sa Ngayon, buntag, ngayon. pre. May ganay kayo, nakapamahaw siya daan, pre. At Ngayon, least, ngayon. busog siya sa Ngayon, yung kamatayon. mga na. Busog siya kamatayon. Oh, tinuod. Inuod, pre. Ay, kuya, ka naman Inuod, dagan pre. Madam Swaki. Ngilgi ka na. Unya, kamo, ano nga mo patag? Wala, pre. Para di mo stress ba? Kailangan pag may bawa tayo, patay rin ang pilakadlaw lang. Mas mayo nang wata, baka nang pinakalit ba? Pero mas nindot na may bawo ta, pre. Para magapaganda mo to. Ako din lang, koy. Di koy. Bahala na. Oh. Tao, talawan mo. Lukan mo sa kamatayon kung mawala. Hindi ka madlog batay, pre. Be. Oh.
kuan ngano madlong kuno ko ang kitang tanan adto mo kita paingon kamatayon ra ba gyud gyapon atong dulngan Mau sa no? Ang sakto sa kapila. kuyo kanyo bi ha kana man ang inyong gingon bi asa magpatag-an ko asa man ang bayan sa Madam Swaki Oo. Premier, pre. Silingan na sila, pre. kuyugi ko premiot kay magpatag-an ko Kita tulong ko yun daw. Ay problema. Asa ka dong? adto ko sa ilang premiot ay na ako'y tuyo Sa may tuyo ni mo? alam ko ko'y tuyo dito bahin ba sa trabaho magandali na ko na balik ko na yun Sige, magbuhat ko ni mo sa panihapon ha. Giday. Mau ni pre. Mau ni bahay Madam Soke. Mao ba? Sama ka siya. Pre na asabad do maron. Kadiyot noktok ta. Kadiyot lang na, ana. Uy, pa ganito ka panuktok, pre. Di ba naman siya nga naitaw sa gawas? Mananagan ko. Noon sa nagaan. Dali, sod mo. Tanawa. Nahibaw na ko sa inyong tuyo. Dali, sod mo. Ay. Di ba siya sa tutuyo, pre? Natural. Nagaan na. Tanong, nood ha. May adlaw Madam Soke. Nahibaw ko. Nga adlaw karon. Ug maayo ko nga adlaw kay may customer ko. May kinito siyang pagkamaranagaan, pre. Ay lagi kay na. Unsa mo eh. O pa'y tagaan na nga may tabo. Ang tanan, tabo yun na. Ngiga ko din niya sa ha? Kining Madam Swaki, kining ni alagi unta mi kay kining Magpatagan mo? ni bawal lagi ka, madam. Ako pa? Unsa may imong ipatagaan, ha? Kuan ba kining wa ka katagan kun unsay ako ipatagan nimo? Nahibaw ko. Unsa may ipatagan kaya akong taganon? Magpatagan unta ko kun unsa ug ano sa ko mamatay ba? Ay, nahibaw na ko. Daan ba lagi yung ko? Oo, lagi. Naibaw ka? Ako pa. Manadagaan ko. Mao ba? Well, hindi na ko lang ngayon kay basin nagmawa siya sa akong pananawon, ha? Ako isulti ni mo kung unsa ako magkita, kung unsa, kay nusa ka, mamatay. What? Usa ko na, pre? Pre. Ay natingog. Murag, palingot mong ka pre. Ay, kinil palingot ya. Kuan pud ka almuot mo, pre? Nahibaw ko. Nahibaw ka nga gialimutan mi? Wa mo gud may electric fan. Gipalingot pa sa kanin ko. Mao ba? Boy, no? Din sa ganito yung ani mo? Randy susun. Wani mo matagaan ni madam? Nahibaw ko sa imo nga. Ako lang kang giklaro. Kaya tingali ba niya kuan? Tingali ba niya limdan ko? Ano sa niyo eh? Klaro lang ni mo. Kaya tingali ba ganang... Pancho ko nga, madam? Daan ba na Pancho. ko? Gagaw rin ni Kuchel Jewel Bidzi sa babang do. Boy, no. Ako to ko maabot na kong singal. Boy, no. Pancho. Ready ka na ba nga masayod sa imong kamatayon? Singan? Matot ko, ready ka na ba sa imuhang kamatayon? Kay kundili, akong nag-anon o nahibaw ka ba? Ready na. Daan, pabitaw ko. Natagan lang ni mo, madam? Ako pa. Okay. So, ready ka naman ka, ha? Ako nang insulti ni mo ang bahin sa imong kamatayon, ha? Unsa may akong mamatyan? Unsa may madam sa wakit? Nakita na ko sa kong pananawon ka mamatay ka kay naligsan og tricycle. Mamatay lang ko. Bisa ko tricycle? Kagaan na ng tricycle? Gikarga man og pison. Unya, dili pa ka mamatay, ana. Okay. Karon, ang gusto na kong masayod, gusto na kong masayran, kung kanus ako mamatay. Well, ako nakita diri sa akong pananawon nga ang imong ginabuhi.
good for 1 week na lang. Ay, Oo. Good for 1 week na lang. Congratulations! Sige na, makalagaw ka na. Nahatag ko na ang tubag sa imong mga pangutana. Pero Madam Swaki, saan ako pagsiguro nga matinuod ng imong pagpanagna sa akong kinabuhi? Saan ako pagkahibaw man? Araw ka mo to, no? Magbantay ka. Kasi imong pagpauli, dunay mo puspos ni mo. Sige na, makalagaw na ka mo. Kadiyot. Pila may akong hatagan, ani, uy! Hala, wala na kumada akong pitaka. Mga pitang ingon ko, galakaw na, kay ako nang gitag-an, nga wa kay ikabayan. Ang nagsailong. Naabutan na ko rin sa bahay. Wa man lagi puspos ako. Tinuod ka ito mananag antong bayuta to. Binuang to iya tingali eh. Day? Agay! Usa mo ganyan, muspos mga kalitan ng kaldero. Anong karon pa magka ha? Unsa na orasa? Ingon ko musayo kag uli ha? Hanggaw ka. Agay ko! Buang, tinuod yun yung gitag-an ni Madam Sawaki nga inig-uli na ko, doon ay mo puspos na ko. Kung na maunga ako asawa, kung mauna, tinuod yun itong good for 1 week na lang akong kinabuhi. Mauna eh. Mamatay na ko. Mamatay na ko. Ay, Miska! Dali. Atong imong bana kay naghurimentado. Ha? Pero nga naman. Mamatay na to siya, maong mga mong siya. Unsa? Ano man in taong kapansyo? Ano gibuhat man nimo ha? Doon na nakagipang duslak anang imong gidang ice pick. Unya, kasagaran na ba si pang duslak nimo pulos na igos lobot? Mangamugo kay mabatay na ko nga. Gidakop ko sa mga pulis kay naman ko yung nadunggaban ako na igo sa bot. Unya, dito sa presuhan. Ba't ko makatuog dito sa presuhan? Di ang ako nahuna, atay ko ni kaugma. Pagkaugma, gidukos kong asawa sa presuhan. Unsa na? Buhi man lagi ka. Ingon ka mamatay kay di ka ugma. Siga pa man lagi ng mata nimo. Maumugan ng sultis mananag-andray. Unsa mo kuno imong kamatian? Disgrasya. Mapatay ko nuko kay madigsan ko sa tricycle nga gikargas pison. Unsa man kamatay nimo diha? Kisa may muligis nimo ha? Musuod din ang pison diri sa prisuhan ha? Aron ligsan ka. Hanggaw bes naong nimo. Di na tinuod oy. Og tinuod pa na namatay na unta ka. Unya, saan man na ako day? Rapiso naman ako. Mutlan nimo diha. Unsaon na nimo? Tabangit ako day. Tabangit ko makagawas ko dito. Ugma na. Kay ug makagawas ka, basig inigawas nimo maligsan kag pison. Ampo lang ang makakita patag piyansa nimo Pancho. Day. Muna ako problema ron kay nagpada ako atong bayot nga nanagan. Kao man ako pagkamatay nga, di ako suod sa prisuhan. Man ako suod o pison dire. Sa ato pa, klaro kayo nga ito no, dili tinudang yung gitagan. Pero, sao man ako ani, na priso naman hinuong ko. Malihog na bagay ko ninyo, kung saan kung kamo pasultihon, Pancho. Okay, ang sendo na to kanagadlawan. kani si Dudong Pancho, Ate Pres. Pancho. Kani si Dudong Pancho, na biktima ni siya ba? Kada bang tagaan-tagaan, Ate Pres. Tagaan-tagaan, kay kanim sa diyang mabarkada, God. Na ako na nagpatagaan niyang amigo, natagaan na nga duhan lang kadlaw, matay, duha kadlaw gyud Ate Pres. Namatay, good. Tagaan gyud aning mayor, kining Madam Swaki. Kani siya, patagaan dito, gitagaan siya, usak si Manal lang siya ko, Ate Pres, karon muro siya nangangin ba? Nanabla siya, manunggam siya na tod nga, napriso siya. Niya. Kay gusto sa bando man. Basta to na in English Ito lang. ugit siya ga. Amok? Sa kasimala. Amok, saan ba ba? Amok, kanang nangagi. Nangagis. Nangagi, limitado. Okay, mga mong lagi sa kay mamatay ko na siya after 1 week. Mauna nga, karon napriso siya. Pagdatag sa bando, waman siya mabatay. Hantod karon na siya sa prisuhan. Unya, na desisyon na ba Ate Pres? Nga pag kaso-kaso sa korte, multiple murder ba ito yung mo kay dagdag siyang ipagkagam? Patay. Life sentence. Ala ka.
Unsaw ko na Ni lang. Wala man so. Mao. Sao na ni mo so. Ano ba sa inituo man siya? Uy, in town. Nakoy paambit lan. Ge ba sa ibambit ya babe. Kini ako'y paambit. Ugay mo paminaw. Layo, gini kaayo. Paminaw, ha? Ge layo bitaw. Sirap 11, Ne. versikulo 3. Ah. Kun itandi sa kadaghanang mulupad nga mga mananap ang usa ka ligwan. Kailan kag ligwan? Ligwan, ha? o, murag B, B kanang na B? siya. Ah. Oh. Ang usa ka ligwan gamay ra gayud kaayo. Apan ang dugos nga hinimo niini mao ang labing tamis sa mga makaon. Pero bao sa kinasakitang mo paak ka ng liguan Oh, mo. layor kayo kung gibasa ha? Layo bitaw. Ang umbot pa sabot, dili na naman nistil siya. Wala niya. Dili na naman nistil siya og tagaan kay klaro jud kaayo. Tingnan. Klarong tamis ang yang dugos dili pa rin tagaan way klaro. Ah, bitaw. Oh. Kanang tagaan-tagaan mo ipagaing nun kanang namo ko ibang nga mo di ba maubat namo ibang tagaan lang ay paagi og baraha. Pero bam, Bada. taon-taon sa siya ako kanang nakaingog yun siya tinuod bam. Kay Kay gingnan siya sa banagan nga iniguli mo na mo bunali mo nya nabot lang siya sila ha. Wa gyud na bunali ha. Pag-abli sa portal puspusan siya sa asawa. Uy, tinuod ang tagaan. Mo day na sa kanan. Binala siya. Wala siya sa ulo sa asawa. Nituog kita ang Nituog kita siya. Mana may tabo. Mao na, diha bam. Be karon padayon sa imong tagat. ang akong gingon nga layor akong gibasa, katong gingon nga ligwan mo produce og pinakatamis nga honey, akong buto sa bot dili naman still taganon kay tinuod gyud pero kanang tagaan malipat pata ni ana kay dunay ubang taga-tagan nga ipaagi pagbaraha. For alas maigo ha, nya mo pahinungod man kalan kay di ko na kamo pahinungod dili mo talab. Tinuod di batalab. Oh. Kay naalang ko silingan depres. Di kumtuan ang tag-an-tagan. May adto sila dito sa ilado kuan mo gyud gidugo. Ang butag ka kanang baraha, no? Lain man ang baraha, lain sa teli ang kanang tagaan. Lain sa paagi tingali, anang tagaan-tagaan. Pero kanang baraha, depende sa kanang muguwa. Gawas. Nga baraha, ilang basahon. Puros bastos ba? Oo. Kanang basahon na nila. Oo, Na may basahon. mabasa na. May nasa yung basa Oo. pero di gyud na nimo tuhuan. Dili gituhuan. Apan putla pasasalot ako lan. Pero kaari kasi nga mananaga na siya sa Old Testament ay sa New Testament. Yeah. Kato bitong gospel at Domingo nga. Domingo ba to Sabado ko tinangan nga kanang magtutudlo naalagi na nagka dito Ah, na nga patong Sabado. bisag dili na to sakop. Mo tinangan Jesus nga. Ug lang insulti dili batok nato ato na Dili na- kauban. dili na to Ay kang Moises dito nga na nagka dito gingnan sang Joshua nga paggangan na sila kay nanagaan sila di mo sila Dili propeta. ka kwato, dili Joshua may kwan kay Joshua ato. Nanagan pod nay tao nga niingon ni Moises siya. Nasuya ka ba giinang Moises nasuya ka ba? Si Josué to lan. Si Josué, Josué, oh, okay. Nain ni sumbong nitong Josué nga nain na nag-aan dito. Nya mo tong si Josué ni sultid to Moises nga santa asing ta. Mas may gani nga dagang Holy Spirit mo sud nila mahimo silang propeta di Or- balan. tita. Nasunaan na ning panag-anapan. Baliktas man na nag-aan, dili ko musultig kinsa ha. Kanang depende tingali po kinamgoy mananagan ka nang ingon og manapi na pwede dili Na kay manapi. na. Ug mao to mga sunod sa tuang kun ako ang kasultion part 7. O salamat ay sa tanan nga comment sa tuwa. Salamat kasi yung tanan nga ga-comment nga mao jud akong basihan sa atong napil sa atong pag-intro vlog. O sa tanan ako mga listeners, salamat jud kayo. Na jud mo pirmi ga suporta nga paminaw sa atong mga drama. Daghang salamat sa inyo. O ato ang palamay drama atang-atangi. Mao na po ato isunod ani na nakoy giandam nga nahuman na nato edit ang pagbuhat na lang nato o intro vlog may kulang nga ato dalihan ay para maka-upload na pudaya nato at ang atangilan nyo ato ang palamay drama o usbo na kong listeners daghan jud kasalamat sa inyong tanan sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong channel daghan jud kasalamat sa inyong tanan.